Hello, maayong adlaw. Today we are going in the tulips farm in Oregon. Come and join in our little adventures. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako karong adlaw magsulti kaninyo bahin sa among nindot nga adventure ni atong April 25. Kung diin kami niining akong bana mibisita sa Woodshoe Tulip Festival. Usa ka makalingaw ug makapahibulong nga kasinatian gyud kini alang kanamong duha. Niadtong buntag sayo rami nagmata, mga alas 8 sa buntag. Excited kaayo ko kay dugay na nako nga giplano kini nga adlaw. Pagmata namo, dali-dali mi nga nangandam, nagkape mi o giputos ang among mga gamit nga dala-dalaon. Nagsugod mi og biyahe gikan sa among balay ug tungod kay medyo layo ang Woodshoe Tulip Festival, nakaabot mi didto mga alauna sa hapon. Ang biyahe nindot kaayo, puno sa katahumang dalan ug nagkalingaw mi samtang nag-istoryahanay sa auto. Pag-abot namo didto, grabe, na-overwhelm mi sa katahom sa lugar. Ang mga tulips lain-lain og color, pula, dalag, puti, ug uban pang nindot nga shades. Murag usa ka dako nga painting ang tanan. Naglakaw-lakaw mi niining akong bana, nagsuroy-suroy sa palibot, nagkuha og mga litrato ug nag-enjoy sa presko nga hangin. Daghan kaayo og tawo didto, mga pamilya, mga bata nga nagdagan-dagan sa playground uban sa ilang mga ginikanan nga nagbantay. Makalingaw kaayo tan-awon ang mga bata nga naglipay-lipay samtang ang mga tulips naghatag og lahi nga vibe sa palibot. Sa among pagsuroy-suroy, dili na mo umalikayan nga ma-amaze sa kidaghanon sa mga tulips. Murag yud og wala ko'y katapusan nga pagdayeg sa ilang katahom. Ang akong bana usab, bisik kaayo siya og kuha og mga litrato kay gusto niya nga makapture ang tanan nga moments. Sa kinatibuk-an, usa katalagsaon nga adlaw kini para kanamong duha. Ang Woodshoe Tulip Festival, usa ka lugar nga dili nimo malimtan, punuon og color, kinabuhi ug kalipay. Pagkahuman sa among pag-stroll, gibati na namo ang kagutom. Mao nga niadto mi sa food vendors nga naa sa festival. Daghan kaayo pagkaon nga mapilian, pero kami nakahukom nga mopalit og teriyaki chicken bowl. Lamig kaayong pagkaon, ang manok juicy, ang sabaw tamis og medyo tamis, ug ang kanon perfecto nga kauban. Samtang nagkaon mi, nagtan-aw mi sa uban pang mga stalls. Nakakita mi og mga souvenirs, mga keychains, t-shirts o gagmay nga dekorasyon nga may tema og tulips. Sa dili pa mi mo pauli, naglingkod pa mi sa usa ka kilid, nagtan-aw sa palibot ug nagpasalamat sa oportunidad nga makabisita mi niini nga nindot nga lugar. Mga alas 4 na siguro to sa hapon nga nakahukom mi nga mobalik na sa balay. Puno among kasing-kasing og kalipay ug mga matahom nga handumanan. Mao na kini ang among istorya sa among pagbisita sa Woodshoe Tulip Festival. Usa ka adlaw nga puno og gugma, katahom ug lami ang pagkaon. Salamat sa inyong pagpaminaw.